Woohoo! Laki. May pulutan. Woo! Ang dami guys. Ang video. Yan guys, today's vlog, mangunguha kami ng gamarong. Tawag sa iba, kuray. Kuray. Dito sa amin, gamarong. Yan guys, mangunguha tayo ngayon ng kuray. Kasama ko si Kevin Binong, Joey Mino. Of course, yung cameraman. Tirog. Tama tayo kain. Babae. Dito sa? Maipit ka. La. Ayan guys, oh. Kuray, babae. May ipit ka ni. Malaki. Guys, oh. Laki. Babae. Ano? One down. Tayo hindi kayo. Ramot. Tagbatong man nata kayo. It's a prank. Kung i-programs ko nga. Ano da? Data rin mo rin tala. Toy? Data ko. Ada dyan eh. Alam lang po, babasi ka. Lagpas ko alam mo. Ang hirap guys, nasa ano siya, lalim ng mga ugat. Ugat ng kahoy. Alaman. Nalaman tita. Oh. Mati durung mo. Talatan mo. Ayun. Kuray. Babae mo. Oh. Girl. Sako. Ngayon na pati. Oh. Apa na ipit? Guys, ipit lang yung nakuha. Ang laki. Tis lang kaya. Tis. Mira ba? Ang laking ipit. Kuhan. Kuha na guys. Lalaki. Lalaking kuray. Ha? Bagala mo. Mapantay pa dyan. Oh. Ito pala yun mga bati. Guys. Yan yung cameraman natin guys. Oh. Ang kali dito. Awa.
Ate Rob, bitin. Isa. Isa. Alo. Nay ay awan. May isa. Dalawa yung laman nito guys. Adi sa kulay po. Ini nagatado data sa kamong binong ni. Didapsol ng kutaw. Tanga to ko to. Sakitem. Data-data-terong warka. Awan data nagsulsulda. Mansa. Yun. Girl. May sama. Dua. May sa dito. Tirog, tayo. Dua. Man. Kamu na eh. Ngalang kaon. Dalawa guys. May sama. Gura ka. Dito lang dito. Apo. Kaya mo yan, Boss Joey. Malalim yung hukay guys. Ayan na, laki. Oh, patingin. Ayan guys. Nga ipit na tito. Tigig gama. Oh. Na? Ano? Kita nomor dyan. Kanay karkaruhin na. Sidog mo ah. Limawan, labata mo na. Kita mo. Labas ka na ah. Ayan lang. Awanan. So kita ma. Ako nagpesol. Awanan. Hindi ko. Alyan ada ito. Ha? Hindi pengar dia. Ito mga nalai. Kasi ubagi na. Awanan tito. Awan? Ay, andyan na pala guys oh. Epic. Tawan. Laki. Labago pa yan. Labago pa. Lablo crab yun. Awanan. Ne. Laki guys oh. Tingnan niyo yung mukha niya sa ano. Magka-size. Lalim po. Pinabasan lang natin. Nagpepay siya alien. Ano? Mo. Mobil bilang ah, may ah. Ay, data? Kumagam nga siguro data. Diyan, laki. Ayan guys, ang laki. Ayaw magpakuha. Nile po. Ayan guys, lumabas. Magkakita po na atasaw. Kamatin mo! Diego ka! Oh. Lalaki! Makita mo. Oh, lalaki. Laki guys, ang laki. Ngayon guys oh. Hamoy ka to na. Haani ka siguro ni. Ni? Apalan? Ang guys oh. Nay! Bali-bali na. Ayan. Ha? Nagparparang dyan tiyabo na. Lalaki. Lalaki guys. Paparang. Ayun guys oh.
Makao mo? Ang laki. Yan, kuha na. Oh. No, dakol. Lagi guys. Oh. Sweet dreams. Grabe. Yan. Oh. Tamantan. Dapat TV na may katipe lang ngayon alaglag may tangkap dito. Ah. Lagi guys oh. Oh, grabe. Spiderman. Oh, yan oh. Oh. Tingnan niyo yung mukha niya. Oh, May pita lang ang laki. Oh. Antara. Lagi to dito to. Kalasta lang, sinupit ko lang barang na makatalaw, magtalaw. Ni? Magtalaw. Ngipit guys. Pinag-isa na niya. Oh. Wala na. Bali-bali na. Bali-bali mga buto-buto. Buto diyan ani. Naunog yata ito dyan na. Data ni. Kaya may tabusin. Magmalmalas ka. Kita mo gayap. Ayan. Lalaki nga guys. Lalaki. Yan ang lalaki. Oh, ang laki. Nagdakol. Andun guys oh. Oh, ang laki. Ha? Chill. Chill lang, chill. Alam na tayo ni di pa din pala video. Laman? Nagalak man din. Ba. Oh. Yan guys oh, ang laki. Wow. Oh. Ang lalaki guys. Kamu niya. Oh. Ibas yan. Naggamak gamarong ito niya. Tulog. Tik. Dapat dyan yung unag. Dua tita. Dua. Nilok tama-tama ng nikad na nalan. Oh. Hey. Nabantan mo. Wow. Nih, gigam ko pala. Grabe. Op. Pero kita mo sa video mo. Wey. Na. Ato na binungatan to yama ko. Isip na ko na. Kuray. Laber. Hindi ka na mo na takot ipit. Yan kaso. Oh. Ang laki. Ipaibig. Hoy! Ubara na na! Tirag. Ang ilong mo para ano, tumangos. Paipit natin yung ilong mo para tumangos. Pisin taon. Nagbasi JP na. Ayun, yan. Laki ng sipit guys. Oh. Oh. Ang pa naman ito. Apa din Sus. Ni. Laman. Ito. Ang laki. Ni. Ha? Grabe. Ay hampay. Hali ko damdama. Wow. Oh. Nakakalkal din. Ini kakaulo ubing. Yan. Ulo ubing ka na ni. Paunog. Guys, kinukuha na ni Boss Joey. Yung mga ibang kuray nagpapakita kasi ano, nauuhaw na mayon. Ilog kasi to eh. Tapos ano, wala nang tubig. Natuyutan. Kaya yan, nagpapakita sila. Or hinuhukay. Ano, hinuhukay ni Boss Joey oh. Ay na. Ito ni, nagparang dito eh. Nagpas dyan manan.
Toy, nagpakastamanan, mo nagmanan. Kita ma? Naglido mo kami. Tatatay, promise. Nalamon. Ning, dakol. Laki guys. Datoy. Datoy ni hampay. Ni dadjay pa ini. Ang nagaduda kayam. Dadjay pa ini. Na? Dadjay ni ah. Tulang awan dito, yung nagtababo. Simuksok da. Marami pala guys. Meron naman akong nakita dun oh. May dagtapay ni Bino. Pero umalis na. Ay mo Bino. Oh, sa tigigan ko. Ata. Yung lalagyanan nila. Yung naglalagayan nila. Apay, naipit kan? Ang laki guys. Sipit pa lang, solve na. Batakon. Ay mo Bino. Datuyak pa lang. Daman tatay bossing abay na. Mandi Gini. Kita gitu go yo. Brian nagkaratambling. Eksakt ka pa niya. Dakal niya. Duduk pa ito. Lalaki. Yan din yung ano. Isa. Oh. Grabe. Oh, nangalatay man na po eh. Tingnan nyo guys. Little Boy Scout. Kaya kahirap maghanap ng ano, kuray. Si ate mabutong mo ang sumuro ni. Ito kasi yung ano, yung pinagtataguan nila. Adat tanay. Ayun na. Adat tanay. Katani dapat pag-ungto ang kau. Limpot. Datan eh, pusing. Pag-ung. Lem, datan eh. Alam mo na. Ni umateng. Yawit ko man ato pag-ung. Pagbaling nagalap. Ano paspas dito Mario? Kasi did tanay. Nyamot ta sigarilyo. Na po. Pamumoy pa abi yung kindeta healthy. Ayam mo Bino. Datuyak baba. Adat tanay ayam mo. Ito na ay tanay. Datu. Datan nagsubli. Datan man may time mo. Mabilis pa lang tumakbo. Ni. Datan sa ka mo. Ni. Ni. Wan. Mabilis pa lang tumakbo guys. Ni. Takautok ayo na. Lempot. Dito. Laman natin pag-ung. Anta pag-ong. May turtle tayo, turtle. Unta na tito. Di pag-ungan May turtle daw guys. Dakkel? Baga pawikan. May dakkel nga. May matching ano pa guys. Pag-ong. Turtle. Turtle. Apadang pa si pagong dito. Turtle. Endangered. Endangered species kasla-kasta ni. Endangered species nya ka. Kulo. Daman ay ayaw magbingin niya. Sinabi sa bali mo. Woohoo! Laki. May puluton. Woo! Talaga na hato. Ikabil mo ma'am. Ayan guys, merenda muna kami. Dragon seed. Kasi ko man tumarayon. Ito lang yung ano kaya namin ano Kinis pa mo ating Bino. merienda. Ito. Lagbas. Lako. Okay. Tinukmakan na tayo mo. Yan o. Isa. Yan guys, oh, yung nahanap ni ano, Boss Joey na pagong. Aalagaan niya daw. Lumob na. Ganyan kahirap ano. Manguha. Ayo puro je. Makita ya. Kuray.
Bato, turpe. Gamaraw. Si kaning. Sudah aja nih. Aja ngipin aja. Paipit mo tayo mga siya nih. Ngalati ko magpeso merienda yo. Ano mo maipit? Tamo pukul mo. Banog mo tayo ma. Oh. Nagpunod. Tukol. Ramay. Dito rin din guys. pagtulad din eh. Bali-bali na naman. Oh, ang lalaki oh. Galamay pa lang yan ah. Laki na. Pag ito yung kumuha, puro bali-bali. Oh. Laki. Kambal mo. Pukulan din. Sipit pa lang guys. Eh, dakil nga bot. Laki-laki na. Nagunog pala aja abo na ko. Giant kuray. Yan. Ito ya Giant kuray guys. Ano tayo bagbang boy? Ini. Ayun. Grabe. Ni? Ni? Bye. Yan guys, may nakuha si kulot. Wow. Naipitan. Ayan guys oh. Kita mo na. La. Oh. Ako mo iman na. Ito guys, may nahanap ako. Asa ano siya? Dun siya. Yan. Yan oh. Kita ba? Kita ba? Wait lang, front ko. Ayan oh. Oh. Kuray yan, kuray. Ayan, labas na. Labas ka na. Ayan. Labas. Dedew. Yan na guys. Lumabas na yung mga ano, kalaban. Langgam. PGP nan. PGP na may isa. Ay. Ano guys oh. Babae nagpaiso yo. Dapula na dito. PGP na may isa. Natukol. Ay. Ito yung ano, buong nakuha guys. Dami. Yan. Ang dami guys. Grabe. Lalaki. Sobrang lalaki. Yan o. Mga giant yan. Giant. Giant. Oh. Giant mud crab. Giant kuray. Ang laki na no. Lilinisan na natin yung ano, yung huli. Yan. Sama din ni Pagungo. Hindi ko na. Clockwise. Ang lalaki. Kuray. Katulog niyo dito nakapang. Ay di ka tabutong dito. Ano na regaalan? Ang ganda duko. Kasi ate gumala. Ay kakasan mo. Ay, video na uno dit. Ang video ulat. Hindi makuha. Ko lako bingay nyo latan ang amin. Kakasan mo. Ko bingay nyo latan ang kaya. Kaguray ka na. Nakalo na dali si Dayo. Ang gini. Ay ba sa tada pula ang ano tarere. Daya mati katamot ni sa. Mini. At kapit-ipitan na eh. Hello. May nat. Kada tagay. Magkaman kargamatan. Ha? Karga? Kasano nga ngayon? Mga raw pasan. Wow. Ni ko ni Joey.
Kitatan eh. Dito na kami tapang. Inagtipon ko. Yay. Ano atan? Talo niya ko. Karga din ala nilang ako. Ay, ko, 4 lo. Si Peyton nakadati.